Ang dalan paingon kang Kristo. Unang kapitulo. Ang gugma sa Dios alang sa tao. Ang kinaiyahan ug ang bugna nagsama sa pagpamatuod sa gugma sa Dios. Ang atong Amahan sa langit maoy tuburan sa kinabuhi, sa kaalam ug sa kalipay. Sud-o nga ang maanindot ug katingalahang mga butang sa kinaiyahan. Palandunga ang ilang makahihibulong nga pagpahiangay sa mga kinahanganon ug sa mga kabulahanan nga dili lamang sa tao kundili sa tanan usab nga binuhat nga buhi. Ang silaw sa adlaw ug ang ulan nga nagalipay ug nagapabugnaw sa yuta, ang mga kabungturan ug ang mga kadagatan ug ang mga kapatagan, ang tanan nagsulti kanato sa gugma sa magpubuhat. Ang Dios mao ang nagahatag sa mga kinahanglanon sa matag adlaw sa iyang mga binuhat. Ay ria ang matahom nga mga pulong sa mag-aawit. Ang mga mata sa nga tanan nagabuhat kanimo ug gihatagan mo sila sa ilang makaon sa igo nga panahon. Ginabuklad mo ang imong mga kamot ug ginabusog mo ang tinguha sa tagsa-tagsa nga buhi. Ang Dios nagbuhat sa tao nga hingpit sa pagkabalaan ug sa pagkamalipayon. Ug ingon man ang matahom nga yuta ug gikan sa kamot sa magbubuhat, wala magdala sa pagkadunot kun bisan landong sa tunglo. Ang paglapas sa balaod sa Dios, ang balaod sa gugma, mao ang nagadala sa kagulanan ug sa kamatayon. Ang gugma sa Dios ginapadayag bisan pa sa kinataluwadan sa pag-antos gikan sa sala. Nahasulat nga ang Dios nagatunglo sa yuta alang sa kaayuhan sa tao. Ang tunokong mga tanom ug mga sampinit, ang mga kalistanan ug ang mga pagsulay nga nakahimo sa iyang kinabuhi nga usa ka kahago ug kaguol. Ginatudlo alang sa iyang kaayuhan, ingon nga sa kabahin sa pagtudlo sa kinahanglanong paagi sa Dios, alang sa iyang pagpausbaw sa kalaglagan ug kahisukamod tungod sa sala. Bisan ang kalibutan nahulog apan dili kagulanan ug kasub-anan ang tanan. Ang kinaiyahan sa iyang kaugalingon mao ang mga balita sa kalauman ug sa kalipayan. Adunay mga bulak sa kasapinitan nga ang mga tunok sinaputan sa mga mahumot nga rosas. Ang Dios mao ang gugma. Nahasulat sa tanang mga nanagpamuklad nga biyuos sa kinatumyan sa tanang nananglambo nga balili. Ang mga mahigugmaong kalanggaman nga nagapalanog sa kahanginan sa ilang mananoy og malipayong mga awit, ang maayong pagkabulok nga kabulakan sa ilang kahimpitan nagapaamniyon sa kahanginan, ang mga tag-as nga kakahuyan sa kalasangan kauban sa ilang malabong og malunhaw nga mga dahon, tanan nagapamatuod sa malumo inamahang pagbantay sa atong Dios ug sa iyang bililhong tinguha sa paghimo sa iyang mga anak nga malipayon. Ang pulong sa Dios nagapahayag sa iyang kinaiya. Siya sa iyang kaugalingon nagapahayag sa iyang walay katapusang gugma ug kaluoy. Sa nagaampo si Moises, ginapangalyupo ko kanimo nga ipakita mo kanako ang imong himaya. Ang Ginoo mitubag, pagapaagiun ko ang tanan kong kaayuhan sa atubangan sa imong naong. Kini mao ang iyang himaya. Ang Ginoo miagi sa atubangan ni Moises ug nagmantala. Si Jehova gamahanan, maluluyon, mapuangoron, madugay sa pagkasuko, ug dako sa paghinuklog sa kamatuoran, nga nagatipig og kaluoy sa nilibo,
ug ginapasaylo niya ang kadautan nga dagko ang pagsuki ug ang sala. Siya madugay nga masuko ug puno sa mga kaluoy, kay siya mahamuot sa kaluoy. Ang Dios nagabugkos sa atong mga kasing-kasing, kaniya pinaagi sa dili maisip nga mga ilhanan sa langit ug sa yuta. Tungod sa mga butang sa kinaiyahan ug sa halalom ug malumong higot nga yutan-on nga maulamang ang nahibaluan sa mga kasing-kasing tawhanon. Siya nagapanlimbasog sa pagpadayag kanato sa iyang kaugalingon. Apan bisan pa kini gipakadili hingpit nga pagpaila sa iyang gugma. Bisan kining tanan kamatuorang ginahatag, ang kaaway sa kaayuhan nagbuta sa mga salabutan sa mga tao aron sila magatanaw sa Dios nga may kalisang. Sila nagkunahuna kaniya nga mapintas ug dili mapinasayloon. Si Satanas nagamando sa mga tao sa pag-ila nga ang Dios maoy usa ka binuhat nga kansang labaw nga paagi sa katarungan mangilad usa ka maghuhukom nga mapintas, dautan ug garbosong maghahatag. Iyang gihulagway ang magbubuhat maingon sa usa ka binuhat nga nagabantay nga adunay matang abughuan sa pagpaniid sa mga kalapasan ug mga sayop sa mga tawo ug nga siya magapadala sa mga silot sa ibabaw kanila. Aron sa paglangkat ni ining maitom nga taptap pinaagi sa pagpadayag sa kalibutan sa walay katapusang gugma sa Dios, mao nga si Jesus mianhi sa pagpuyo kauban sa mga tao. Gikan sa langit ang anak sa Dios, mianhi sa kalibutan sa pagpahayag sa Amahan. Walay kinsa nga nakakita sa Dios sa bisan unsang panahon. Ang anak nga bugtong nga anaa sa sabakan sa Amahan, siya ang nagpailah kaniya. Walay bisan kinsa nga nakaila sa Amahan kundili ang anak ug kadtong nahimutan sa anak nga pagapahayagan niya. Samtang ang usa sa mga tinun-an nagahangyo, Ginoo, ipakita kanamo ang Amahan. Si Jesus miingon kaniya, kadugay na nga ako kauban ninyo, ug wala ka ba makaila kanako, Felipe? Ang nakakita kanako, nakakita sa Amahan. Busa nganong miingon ka, ipakita kanamo ang Amahan. Sa pagsaysay sa yutan-ong buhat, si Jesus miingon, ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Tungod nga iya ako nga gihidhiran, gisugo niya ako sa pagpahibalo sa mga hangol, sa pag-ayo sa mga mahinulsulon sa kasing-kasing, sa pagmantala sa kaluwasan sa mga bihag, ug ang pagpahauli sa igtalanaw sa mga buta, sa paghatag sa mga piniutan ug kaluwasan. Kini mao ang iyang buhat. Siya milakaw sa pagbuhat ug maayo ug sa pagpangayo sa tanan nga ginapiutan ni Satanas. Adunay katilingban sa mga balangay diin walay pag-agulo sa mga balatian sa tagsatag sa kabalay, kay siya miagi kanila ug ginaayo niya ang tanan nilang masakiton. Ang iyang buhat nagahatag og kamatuoran sa iyang langitnong pagkadinihog. Ang gugma, kaluoy, ang pagkamabination ginapadayag sa tanan niyang lihok sa iyang kinabuhi. Ang iyang kasing-kasing mibati og dakong kaluoy sa mga anak sa tao. Gikuha niya ang kinaiya sa tao aron madangat niya ang pinangandoy sa tao. Ang mga labing kabus ug mga timawa dili mataha sa pagduol kaniya, ug ang mga batang gagmay na bihag niya. Sila nahagugma nga magalos-galos sa iyang mga tuhod ug magsudong sa iyang maluluy-ong naong nga tugob sa malumong
gugma. Si Jesus wala magtago sa usa ka pulong nga kamatuoran, apan sa kanunay ginabungat niya nga hupong sa gugma. Siya nagahimo sa dakong paagi ug mahuna-hunaon ug maluluyon sa pag-atiman sa iyang pagpakiguban sa mga katawhan. Siya wala gayoy pagkiat-kiat, walay pagsultig mahait nga pulong nga walay kapuslanan, walay paghatag kaguol sa usa ka kalag nga daling nahiubos ang buot. Siya wala magsaway sa tawhanong kaluyahon. Siya nagsulti sa kamatuuran apan sa kanunay inubanan sa gugma. Siya nagsaway sa pagkasalingkapaw, sa pagkadili matinuhuon ug sa pagkadautan. Apan manglugmaw ang mga